For this video guys, kay magpakaunday ko sa akong palalab. Nawit na ato lang ato sa kuhaan upan. Eat na. So, ay miming. Kaon dito hindi nitangga. Hindi ko nang kaon. Uy, kalang to sa sharing. Uy. Ano miming? Kaon. Hindi. Nayang pagkaon tinuguhong. Lablab mama. Nawala man ang miming magagmay diri. Nawala mo. Nawala ang miming mga. Sabaw. Sabaw. Gutom na mo bibi ay. Medyo balod-balod jud karon. Medyo balod-balod. Oh. Adto ta karon dito wala man tay nadang, walay stand, walay selfie stick. Aw, kamot-kamoto na to ni karon. Mana? Oh. So very good eh. Dagat. Dagat. Adto taron dito ha? Okay. Uy, nalimot man ta palit hotcake di ay ni Mami Dudoy. Snack dayon ta to hotcake langga na? Snack ka hotcake lang? Snack hotcake ikaw lang? Uy. Isa ko be. Lalabman ay. Isa mama be. Be. Lalabman na ay. Dito sa ning kuha. Dito sa ning ipon na. Kuha sa nato na. May kiss me. Lalabman. Arisaw. Kaon lang ka ha? Ay, gutom among bata. Ay, kaon tinughom. Sabaw. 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 Nacabaw. Cabaw na, cabaw. Hindi cabaw. Cabaw, cabaw. Ang kaon yung cabaw. Ding da ding da ding da ding da ding da ding da ding. Walay sama kanimo nga mupasaylo. Wala naman nasulod ba? Oy! Ato ba yung hungitan Hungit sa... Ay, jiga. Lablabo, ay. Palablab na dyan na mami, ay.
Alam mo niya, mami din mga bata. Ay, okay. Okay. At ito dito rin na lang ah. Ay, wala naman ako, be. Ampa, oh. Agoy, kusog man dahil ni kaon tinughong dahil langga na mo. Oy. Kaon tinughong ba ka gid mo. Apa? Agoy. Da. Luyo naman na bata na mo. Ay. Hindi ko tsuga ka mo kagong bata. Binugon lagi. Agay. Lab. Nasi hello sa ilahabi. Hello. Langga ni. Hello. Lab na mama gitu. Lab din bata mama eh. Langga. Palangga. Alam yan na. Di mo kaon pa ta. Napa? Napa daghan. Dili na ko ni siya dugmukon kay mas ganahan siya ug kanang iungit sa iyahan ning ani bugon. Namor, napang. Na, wait na. Ay! Ampa! Namaya na kayo na pa oh. Ampa na oh. Pamunga nga ka na ba sa baba? Dahil puno pa. Puno pa baba. Bunga nga. Nara! Kumana! Sa hapit na niya nahurudo. Yan, gano'n. Lumay na lang. Batiting.
Gata, Mingming lang, oh. Mingming! Mingming! Ito na, Mingming, oh. Ito, Mingming, oh. Mingming! Ha? Dara, nagpakaon ako sa bata. Mingming! Ay, na, Mingming dia. Oy, saan ito, Mingming, oh. Naghinuktok mo na sa'yo sa buntag ang Mingming, oh. Pa, nakaon, Mingming. Mingming! Mingming! Asa man imong anak, Meng? Mingming. Meng! Ito na, Mingming, oh. Mingming! Ito na, Mingming, oh. Mingming! Ito na, ito, Mingming, oh. Mingming! Ay! Nagigpaan na sa kong naong. Ito to, nabusog na ni. Kadaghan na ni, nakagukol. Alay, Ming, ah! Kanan ni, Ming, ah! Alay, kaon ka? Ang dagan man. Ako yung kanang ganugon. Dagan mang iring ka na. Oh, napalang ka, ah! Bebe, langga! Aga, ah! Ah! Napaw ka, ano? Hangit to! Ay, sige na. Oh, Ah, di na siya, di na. Busog na ni. Ako na yung kaon, ano, kaya ano gun. Ngọc. Ano sa nang hugasan? Ikot siya. So, managkaon silang ga.